nakatunan o ang ato nga mga nakatunan ato yun nga gipadapat sa ato nga matag kinabuhi. Sa tanan nga nakadungog sa akong mga timog nga naa sa ilahang mga panimalay, amo usab kamo nga yabi-abi kung adun na kamo may panahon sa pagtambong kanato dinhi. Ug sa mga bata, behave lang ta ha. Okay? So I know nga mga buutan man gini ang mga bata dinhi sa barangay Balugo. Okay? So una sa tanan, dako among pagpasalamat nga diin ang among amahan dinhi sa buhat dinhi sa tibuok Negros Oriental ug sa Siquijor ania nakikauban kanato karon. Kauban ni Pastor Bakilabat, kauban sa iyang family. Welcome sa ato nga panagtigom nining kagabion. Busa dili na to dugayon, magsugod na ta. Okay? So before ta magsugod, ato pasalamatan ang awit nga gihatag sa Three Kings. Pagkanindot no? Ang kanta nila, ang awit nag-ingon nga kahadluki ang Dios ug bantayi ang sugo niya kay kini ang katungdanan ta. So it's very relevant hinungdanon kaayo kini sa ato nga pagtuon niining kagabion. Mao na nga ang atong igdulungog ato gyud nga ipaminaw aron atong masabtan pagyud ang mga pulong. Apan sa dili pa ta mo diretsyo, ato usab nga lakbitan, hisgutan usa nato ang atong mga nangagi nga nakatunan mata gabi. Unsa ganito ang pinakauna nato nga topiko nga atong nahisgutan? Ha? Mahitungod kadto sa arthritis. Sa health. Sakto. Sa health, arthritis. Pero ang pinakauna nato nga gihisgutan, mahitungod kadto sa gugma sa Ginoo. No nga kita gihigugma kita sa Ginoo nga gipakita kini sa Ginoo diha sa iyang nga pagbuhat o paglalang sa kalibutan. Atong nakita nga sa unang adlaw gihimo sa Ginoo ang kahayag, sa ikadong adlaw langit panganod, dagat, yuta, kahoy ug mga prutas, adlaw bulan ug bituon, kalanggaman ug mga mananap sa tubig, mananap sa yuta, ug ang kinalas, ang last nga kinatapusan nga gihimo sa Ginoo mao ang tawo. So wala paghimo sa Ginoo ang tawo, naghimo na si Ginoo, naghimo na ang Ginoo sa mga kahoy, mga prutas kay ano man. Iya kining giandam sa matag usa kanato tungod walay laing rason, walay laing hinungdan kay kita gihigugma sa ating Ginoo. Apan ang tawo, ang gibalo sa tawo unsa man nagpakasala, nag-ingon ang Ginoo nga ayaw kamo pagkaon sa kahoy. Unsay pangalan nato nga kahoy? Ha? Okay. Ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa daotan. Very good. Mao to ang giingon sa Ginoo nga dili kaonon apan ilahang gisupak ang sugo sa Ginoo. So imbis nga ang ilahang pakighimamat sa Ginoo, ang ilahang panag-istoryahanay sa Ginoo, face to face, nawong sa nawong, nahimo na lang kini nga na online. Nahidili na nawong sa nawong. Kaya ano man, kita nga mga tao, nakabsanta sa himaya sa Ginoo, nahimo kitang makasasala. O na, kung kita nga makasasala nga tao, makikatubang sa Ginoo nga balaan, kita mamatay. Dili gusto sa Ginoo nga kita mamatay. Mo na nga nangita siya pamaagi nga ma-reconcile ta, madugtong ta balik sa iyaha nga relasyon. O naghatag siya og pamaagi nga ato siya nga maistorya. So unsa man nga pamaagi? Nga ato siya masuod. So unsa nga pamaagi? Ha? Okay, maayo di kayo mga bata. Mahitungod sa iyaha nga sulat. O kini walay lain mao ang Biblia o ang balaan nga kasulatan. Okay? Ang balaan nga kasulatan. I hope ga inyong gibasa ang inyong Bible ha? Wala lang na siya nagupupan sa inyo ha? Wala lang na siya gianay. No, inyong gibasa, atong basahon ang balaan nga kasulatan. Unya ato usab nga nakatunan nga adunay duha ka klase nga matang sa tawo. Unsa man to sila? Unsa man to? Close-minded. Kupalagid sila close-minded. Kung mag-ingon tag close-minded, unsa gani ni ang ilang prinsipyo? Mao ni ang ilang baruganan kung close-minded ka.
Kung unsa ang akong namatan, mauman ang akong pakamatyan. Wala ko'y labot kung unsa ang gisulti sa Biblia kay mao na gini giingon sa akong lolo ug luna. Dinhi na gid ko bahala na unsay giingon sa Biblia. Kana nga klase nga baruganan sa tawo, close-minded. Apan kani siya naghatag kini walay ka matuoran nga mensahe. Apan aduna usab laing klase nga matang sa tawo unsa man to? Open-minded. Ang mga open-minded nga mga tao, ang ilahang baruganan mao, kung mabasa sa Biblia, mutuo ako. Kung dili mabasa sa Biblia, dili kini para sa ako. Simple. Yano lang kaayo. So, ang mga open-minded nga tao, ilahang nabatian, ang mensahe, unya kay ilang nabatian, pag ulit nila sa ilang panimalay, ilahang gibasa, so ilang nabasahan, uy, tinuod yun ang gisulti. Kung sa diha nga ilang nabasahan nga tinuod yun ang nasulti, ilang gituman, ilang gisunod ang unsay gisulti sa balaan kasulatan. So sila nga mga tao, gitawag ni sila open-minded nga mga tao o adunay kamatuoran nga mensahe. Sila adunay kamatuoran nga mensahe. O kagabi, unsa man to ang atong gihisgutan? Ha? Sa gihisgutan nato? O nagisguta mahitungod sa paghulat. No? Aduna ganito yung usa ka general kasi sa general nga atong gisgutan gabi si Douglas MacArthur unsa iyang giingon? I shall return. Pero ang atong Ginoo nga si Jesus Christ unsa ang iyang giingon? I will come again. Kung atong basahon diha sa Juan 14:3 ingon siya, muanhi ako pag-usab. Okay. So ang pag-anhi sa Ginoo ang iyang saad nga muanhi siya, no? Naghatag nato og paglaom tungod kay kini nga kalibutan, daghan og problema, daghan og kasakit, adunay mga pagluha, adunay mga kamatay. So ang pag-anhi sa Ginoo, ang saad sa pag-anhi sa Ginoo naghatag kanato og paglaom. Okay. Ug ato usab nga nakatunan ang mga panghitabo sa ikaduha nga pagbalik sa Ginoo. Una na diha, tanan nga anaa sa lubong nga nagpakabati sa iyang tingog. Ang mga nangamatay ng Kristo muuna sa pagpangangon. Ang buhi pagasagawon ngadto sa panganod. Ang mga patay nga dotan dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. So kung atong i-summarize, isumada ang tulo ka gabi nga ato nga pagtuon, mao kini siya. Una, gihigugma ka sa Dios. Ayaw pagduha-duha. Gihigugma ka sa Ginoo. Okay? Ikaduha, ang Dios gusto nga makigsuod kanimo. Gusto siya nga makigsulti kanimo. Ug mahimo lamang kini kung atong basahon ang atong balaan nga kasulatan. Ang ikatulo, mubalik si Kristo pag-usab. Nganong pag-usab man? Kay mianhi na siya dinhi sa yuta. Sa una niya nga paghanhi, ang iyang gihimo, nagpakamatay siya, nagula sa iyang dugo ngadto sa cross aron kita makaangkon sa kaluwasan. So karon nga kagabion, ang atong isgutan mahitungod sa kalinaw. Unsaon pagpakita sa imong gugma kanako, mao ni ang gisulti sa Ginoo. Adunay panultihon na niining kalibutan nga puno sa kagubot, kita nang hinahanglan og kalipay. No, atong mabatian karon kung atong madunggan sa atong mga TV, sa atong mga radyo, bisan hangtod karon nagpadayon gihapon ang kagubot sa atong kalibutan ug gani adunay panaggubat taliwala sa mga nasod ug nasod. Now ang pangutana, unsa ang basihan sa kalinaw? Ha? Unsa ang basihan sa kalinaw? Basihanan sa husto ug sayop. Ingon ang uban, paano, how to determine usaon man nato pag sulti nga mao ni ang sakto, mao pud siya ang sayop. Naingon ba sa pagbati or five senses? Sa atong nadunggan, sa atong nakita, sa atong nasimutan, sa atong gisulti or taste, or sa atong nahikapan. Okay, mao ba na siya ang basihan sa husto ug sayop? Or ang otoridad ba, sila ba ang mag-determine nga mao ni siya ang husto, mao ni siya ang sayop? Sakto. No? Unsa pa? O ang hinungdan or katarungan, mao sila yung mag-determine kung unsa ang husto, ako ang sakto, ikay sayop. Mao ba na siya?
Kung atong basahon ang Biblia, adunay dili maayo nga kasinatian o sugilanon nga atong mabasa diha. Kung basahon ninyo ang kaning maghuhukom 19, sultihan mo na ako ha, grabe kang ilad gid ang nahitabo sa una. Maghuhukom 19. Sa maghuhukom 19, adunay usa ka babayi nga miadto siya sa iyahang amahan, balay sa iyang amahan. Ang katong nga babayi, aduna siya puyo-puyo nga lalaki. So kay ang katong babayi miadto sa balay sa iyang amahan, ang lalaki iyahang giapas ang iyahang puyo-puyo didto sa balay sa iyahang amahan. O didto siya nagpabilin sa pipila ka mga adlaw. Gusto na niya muuli apan kining amahan sa babayi dili mo tugot nga mo biyahe sila. Katulong adlaw muli na mi, dili gid siya mosugot. Upat nga adlaw muli na mi, dili gid siya mosugot. Sa ikalima nga adlaw bisag gabi na niingon ang lalaki nga dili na gid mahimo, gusto na gid namo nga muuli na mi sa among panimalay. Gabi na to. Unya ang hitabo mibiyahe sila bisag gabi na. Now karon naabot sila og usa ka lugar sa Israel gihapon. Nangita sila og katulgan, apan wala gyud sila makita og katulgan. Nga naay tawo nga nakakita sa ilaha nga maayo, gipangutana sila asa mo padulong. Adto mo dito padung mi uli, pero karon nangita mi katulgan, walay magpakatulog namo. Sa ingon sa lalaki, mitabang sa ilaha, okay, adto ta sa among panimalay, adto ka dito matulog. Now karon diha na nagsugod ang problema. Sa diha ang naggabi na ay mga tawo nga nag-alirong sa balay sa katong lalaki nga ilang gipuy-an. Usa giingon? Nakadungog mi nga naamoy bisita diha. Pagawsa ng bisita nimo nga lalaki. Kay kami, daghan kay sila. Makighilawas mi niya. Mga lalaki ha? Pero gusto sila nga makighilawas sa bisita nga lalaki sa tawo. Unsa ka to sila? Unya ningon ang tigbaltad-balay nga dili mahimok kay mga bisita rin ako sila. Na ako'y birhen nga anak nga babae. Unya na ako sa puyo-puyo nga babae mo niya akong ihatag ninyo. Unsa ingon sa mga tawo? Dili ni mo sugot. Gusto na mo kanang lalaki imong ihatag namo. Di mo gid sila mosugot, ginatuktok maayo ang pultahan. Ginatuktok yun. Ang gihimo sa lalaki, katong asawa sa puyo-puyo ni iyang puyo-puyo, ang iyang puyo-puyo iyahang gipagawas. Unya, ang Biblia nagsulti kung inyong basahon, uli niyo sa inyong panimalay, basahan ninyo. Ang Biblia nagsulti nga ang babayi ilang gi-rape hangtod sa buntag. Gabi hangtod sa buntag. Unya, pagtuktok sa babae dito sa balay, pag ulit na sa babae, wala na makatiyog ang babae, namatay ang babae. Nganong gihimo kato nila? Nganong nahimo kato nila? Sa diha nga namatay ang babae, kabalo ba mo unsay gihimo sa lalaki? Iyahang gitagod-tagod. Ang babae iyang gitagod-tagod. Unya, iyahang gidistribute ang 12 ka buok nga nagsimulo usab sa 12 ka banay sa Israel, iyang gipadala didto. Grabe ka gubot. Unya, tungod niadto adunay gubat nga nahitabo. Nganong nahitabo kini? Ang Biblia nagsulti sa Maghuhukom 21, nagingon diha, niadto mga adlawa walay hari sa Israel. Ang tagsa-tagsa katawo naghimo sumala sa matarong sa iyang kaugalingong mata. Naghimo sila sa matarong sa ilang kaugalingong mata. Kung maingon, kung atong i-apply karon, ako patayon na ko sa katawo, dili ko papriso gani naman para nako matarong to akong gihimo. Wala may balaod. So kung unsay
Mataron para sa ilang mata ilang gihimo ni atong panutungod kay walay hari nga maoy mudumala kanila. Usa ka na ka example pananglitan kung ang usa ka lugar walay balaod or sugo. Tingnan naman, ingon ang Biblia, kadtong nagasalig sa iyang kaugalingon kasing-kasing maoy usa ka buang. Grabe ang gisulti sa Biblia. Apan kita isip mga Kristohanon, unsa man ang atong basihanan sa husto o sayo. Paano man nato masulti nga sakto ni dili ni sakto? Isip mo sa Kristohanon walay lain kun dili ang gipadayag kanato nga pulong sa Ginoo mao ang Biblia. Mao ni siya ang atong basihanan sa husto o sayo o sa kalinaw. Mao ang kasuguan sa Ginoo. Dinhi sa yuta aduna pud tay mga kasuguan. Kung moadto mo syudad, adunay traffic light. Kung naka-red pa na siya, unsay bot pasabot ana? O stop, hunong. Kung mudiretso ka unsa may tabo nimo? Dakpon ka or maaksidente ka, madisgrasya ka. So inana ka importante ang kasuguan o gani aduna po'y kasuguan sa langit. O kay si Satanas kauban sa iyang mga manulunda, wala mutuman sa kasuguan sa Ginoo, misupak sa kasuguan sa Ginoo, ang naitabo kanila tambog sila dinhi sa yuta. O sa diha nga nakasala pod si Adan ug si Eva sa iyahang anak nga si Cain ug si Abel, nagingon ang Ginoo nga maghalad og karnero, pero ang gihalad ni Cain mga prutas, wala siya musunod sa gisulti sa Ginoo, wala gidawat ang iya nga halad nga prutas. Ang gidawat ang kay Abel. So mo na ang kasuguan sa wala pa ang panahon ni Moses. O sa panahon ni Moses, gihatag sa Ginoo ang kasuguan nga mao na siya ang unsa man sa kasuguan nga gihatag sa Ginoo ni Moses, ang napulo kasugo or 10 commandments. Okay, mo na siya. O sa panahon ni Kristo, iya kining subli pag-usab. So unsa man to ang napulo kasugo sa Ginoo? Nasayod ba kamo sa napulo kasugo sa Ginoo? Kung inag-ulit niyo sa iyong panimalay, abliha ang inyong Biblia dinha sa Exodo 20 versikulo 3 hangtod sa 17. So ato lang ni siyang lakbitan gamay kining napulo kasugo. Pila kasugo? Napulo kasugo. Okay, so atong basahon ang pinakauna nga sugo. Ingon dira, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Mao ang giingon sa Ginoo. Dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. So bisan unsa nga Dios nga naghisgot sa Dios gawas sa atong Ginoo nga naa sa langit, dili gusto ang Ginoo ana. Tingnan naman, gusto sa Ginoo nga siya lang. Imagine na kay asawa. Unya ang imong asawa mo tan-aw sa lain, ganahan ba ka ana? Of course dili. No, mousab na ang Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga ikaw maghugoy-hugoy ka sa lain nga Dios. Gusto siya na siya lang gyud. No, siya lang. Ug ang ikaduha nga sugo sa Ginoo mao ni siya. Alam kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilog bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit kundi ni sa ilalom sa yuta ug kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Klaro kay na diha dili ka magbuhat og larawan nga linilog. Dili ako ang nagsulti niini kundi ang Biblia ang nagsulti niini. Abot niyo sa panimalay, basahan ninyo. Okay? Versikulo 5 na niya, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila. Dili ka maghimo, dili ka magbuhat, o dili nimo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kay ako sa iyo ba nga imong Dios, mao ang Dios nga abubuan, siloso. Nga nagaduaw sa pagkadutan sa amahan sa ibabaw, sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo, o sa ibabaw sa ikaupat, kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. Tinaw tataw kaya bisag dili nako na isulti ninyo, i-explain ninyo inyo nang usabtan. Mao nang ikaduha nga sugo. Dili ka magbuhat og
linilok nga larawan ug dili ka magyutbo kanila. Mao nang ikaduha. Ang ikatulo, dili mo pagamiton ang ngalan ni Hiyuba nga imong Dios sa pasipala. Kay si Hiyuba dili mag-isip nga walay sala ni adto nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Sabot pasabot ni ana. Meaning, dili nato gamiton ang ngalan sa Ginoo sa mga butang nga walay pulos. Nga kanang bisag mayanda ta or pandol ta nga ay Jesus. Na siya maayo. No atong pasipalahan ang Ginoo ni ana. Atong gigamit ang iyang ngalan sa walay kabuluhan o walay pulos. Ikaapat, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Nahibalo ba kamo kung unsa ang adlaw nga igpapahulay nga giingon sa Biblia? Ha? Kung atong padayon ang pagbasa nag-ingon dira, kaysa unom ka adlaw gibuhat sa Dios, gibuhat ni Hiyuba ang langit ug ang yuta. Kapila gibuhat ni Hiyuba ang langit ug ang yuta? Unom ka adlaw ato nang gisgutan. No, buhat sa paglalang. Unom ka adlaw. Ang dagat ug ang tanan nga naa niini ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busag yung panalinginan ni Hiyuba ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan kini. Ato na siyang lakbitan ugmang adlaw ato nang gisgutan ugmang sa gabi. Dayon dira sa ikaulima nga sugo. Tahuron mo mga bata. Taminaw. Tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Aron maghataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Hiyuba nga imong Dios. Unsa daw? Atong tahuron ang atong mga ginikanan, amahan og inahan og kay balo ba mo nga sa tanang sugo sa Ginoo, mao lamang kini nga sugo nga adunay saad. Na kung atong himuon ang atong kinabuhi dinhi sa yuta mo, mutaas. Mo na ang sikreto. Nga mutaas ang atong kinabuhi. Ato lamang tahuron ang ato nga mga ginikanan. Okay? Hinaot nga inyo na mahinumduman, labi na sa atong mga kabataan. Ang ikaunom nga sugo sa Ginoo, dili ka magpatay. Dili ka magpatay. Klaro kayo na. Ikapito nga sugo sa Ginoo, atong basahon, dili ka magpanapaw. Unsa man ang magpanapaw? Ha? Dili ka magpanapaw, meaning kung aduna ka na'y asawa, ayaw na pangitaglain. Adultery. Mo na siya. Okay? Dili ka magpanapaw, sugo na sa Ginoo. Dili na sugo na ako. Sugo na sa Ginoo, dili ka magpanapaw. Ikawalo. Basa. Dili ka magpangawat, dili ka mangawat. Klaro kayo, di na ko na kinahanglan na-explain ninyo. Dili ka magpangawat. Unsay lison? Ang pagpangawat o dili pagpangawat? Sakto. Kaya kung mangawat ka, paningtod pa ka, basta masakpan ka ba? Labi na, uy, namay manap ang silingan. Uy, hililog pa ka, gas-agas pa ang imong singot. Lisod kayo mangawat, uy. No, lisod kayo. Una nga, ang giingon ang Ginoo, dili ka magpangawat, sayon na kayo. O, sayon kayo. Ikasiyam, dili ka magsaksi og batok sa imong isikataw. Nako, dili day maayo ni nga magsulti-sulti ta og dili maayo sa ato nga mga isikataw. No, ato sila nga ichismis. Labi na og dili maayo, no? Unya ka na pong mag-take stand ta nga musulti ta nga mao niyang gihimo pero wala niya gihimo. Ang ikanapulo nga mao ang kinalasan, katapusan ay dira, dili ka maibog sa balay sa imong isikatawo. Dili ka maibog sa asawa sa imong isikatawo. Ni sa iyang sulugon nga lalaki, ni sa iyang sulugon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butanga iya sa imong isikatawo. Dili ka maibog. Klaro kayo. Kung ato nga isumada, mao na siya ang napulok kasugo sa Ginoo. Una, dili ka magbaton og laing Dios. Ikaduha, dili ka maghimo o magsimba og linilot na larawan. Dili mo gamiton ang ngalan ni Hiyuba sa pasipala, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. Tahuron mo ang imong amahan ug inahan, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka magpanapaw, dili ka magsaksi og bakat, dili ka maibog sa balay sa imong silingan. Apan nahibalo ba kamo nga adunay daghang pagpasalaag karon
bahin sa kasuguan sa Ginoo. Adunay daghan nga pagpasalaag. Unsa man kini? Una, maingon ang uban, wala na ang sugo. Wala na ang sugo. No. So kung wala na ang sugo, ang napulo ka sugo, pwede na itong abalihon. Pwede ta maingon nga, pwede na ka magbaton og laing Dios, pwede na magsimba og larawan, pwede na nato pasipalahan ang ngalan sa Dios, pwede na nato kalimtan ang adlaw nga ipapahulay, pwede na nato adili sundon ang gisulti sa atong ginikanan, pwede na ta magpatay, pwede na punta mangawat, pwede na punta manapaw, pwede na punta magsaksi o magsulti o binutbot sa atong igsigataw, pwede na punta maibog sa balay sa atong silingan. Kung maingon ta nga wala na ang sugo, paminaw ninyo, na pa bang sugo karon o wala na? Ha? Kaya kung mangawat ka, kung saan may tabo sa imo, kung masakpan ka, sakto, pisuhon ka. So meaning, naapay, naay sugo. Okay? Unsa pa gyud ang ikaduha nga pagpasalaag, maingon ang uban niya, wala na ang sugo, Brad. Kay gibag-o na kini ni Hesus, pag ani ni Hesus sa kalibutan, iyahan ang giwala ang sugo. Maingon na lang, duha na lang kabuok ang sugo. Sa bag-ong tugon, duha na lang. Unsa man kini nga sugo? Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios. Mao na lang na ang sugo. Ang ikaduha, higugmaa ang imong isigatawo. Duha na lang gyud. Gibag-o na ni Hesus, wala na to ang napulo ka sugo. Duha na lang kasugo. Apan ang Biblia nag-ingon nato, Mateo 5:17, dili ka mo maghuna-huna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan. Kung sa manalagna, wala ako maanhi sa pagbungkag, kung dili sa pag-aron sa pagtuman. Ako ipasabot kaninyo nganong duha na lang to ang gisulti sa Ginoo ni Jesus. Ingon diri, dinhi ining duha ka sugo nagigikan ang tanan nga kasuguan ug ang mga manlalagna. Atong tan-awon ha? Di ba ang ingon sa Ginoo duha na lang ang sugo? Ingon si Jesus, higugmaa ang Dios ug higugmaa ang imong isigatawo. Apan kanang duha ka sugo nga giingon sa Ginoo, nag-ingon siya, dinhi ining duha ka sugo nagagikan ang tanan nga kasuguan. Kung akong ipasabot ninyo pag-usab, ang kanang una, hangtod sa ikaupat kasugo, nga naa sa napulo kasugo, kini nagpahinungod sa atong gugma sa Dios. Sa pag-ingon sa Ginoo nga duha na lang ang kasugo, ang una, higugmaa ang imong Dios, kung saan paghigugma sa Dios? Dili ka magbaton og laing Dios. Dili ka maghimo og magsimba og larawan. Dili nimo gamiton ang ngalan ni Jehova sa pagsipala. Hinumduman mo ang adlaw nga pagpahulay. Kanang upat ka sugo, naghisgot ka na sa atong pagpakita, sa atong gugma, sa atong Dios. Okay? Unya, ang higugmaa ang imong isikatawo, ang ikalima hangtod sa ikanapulo nga sugo, naghisgot ka na sa paghigugma sa atong isikatawo. Ang saan nato paghigugma sa atong isikatawo? Kahuro na to ang atong amahan o ginahan. Dili ta magpatay, dili ta mangawat, dili ta magpanapaw, dili ta magsaksi og bakat, dili ta maibog. Kung ato nang himuon, atong gisunod ang sugo sa Ginoo nga atong higugmaon ang atong isig katawo. So meaning, pag ingon sa Ginoo, sa higugmaa ang Dios, higugmaa ang isig katawo, iyahang gisumada ang napulo kasugo. Iyang gisumada ang napulo kasugo. Ang kasuguan mga igsoon, mura na siya og salamin. Initanaw nimo sa salamin, kung aduna gani kay buling dinhi, makita nimo sa salamin. Di ba? Pero kung wala kay salamin, pero naa kay buling dinhi, makita ba nimo? Dili. Dili nimo mahibaluan nga naa kay buling sa imo ha? Nawong. So ang kasuguan sa Ginoo, nag-ingon ang Roma 3:20, ang ginahimo sa kasuguan mao ang pagpaila sa tawo nga sila nakasala. Nganong nakasala si Adan ug si Eva? Kay nikaon sila sa
Ikaon sila. Pero ang hinungdan jud nganong nakasala sila kay nga naman naay sugo nga dili sila pakanon. Pero kung wala pa nagsugo ang Dios nga dili sila pakanon, kung ikaon sila to makasala sila dili sila makasala kay nga naman walay sugo. Pero kay naa may sugo, mao na nga nakasala sila. Mao na ang kasuguan. Magpaila nato nga kita nakasala. Ingon diraw ang sala, ang bisan kinsa nga nagapakasala, nagalapas sa kasuguan sa Dios. Kay ang sala mao ang paglapas sa kasuguan. Unya ang Biblia nagisgot nato nga si Kristo ang katapusan sa kasuguan. Unsa may buot pasabot ni ini? Si Kristo na maday ang katapusan sa kasuguan. Nganong magtuman pa mata sa napulo kasugo? Nahibalo ba kamo nga sa wala pa moanhi si Kristo ang pamaagi nga mapasaylo sila sa ilahang mga sala sa una, kinahanglan sila nga muhalad sila og mga hayop. Kung pobre ka, ang imong ihalad kuan nang tukmo. Sa mga Hudiyo na langgam, kalapati kung pobre ka. Pero kung aduna kay daghan nga mga hayop, ang imong ihalad sa Ginoo, mga karniro. Unya pinaagi na anak sa mga Hudiyo na siya, pinaagi ni anak mapasaylo ang imong sala. Imagine kung mao na tong himuon karon. Wala mo ganit tay kwarta papalit og bugas. Unya magalad-halad na ta. Pero sa pag-anhi sa Ginoo, ay ingon ang Biblia, si Kristo ang katapusan sa kasuguan. Kini nga kasuguan mao ni siya ang mga tulumanon sa mga tao, sa mga Hudiyo dito sa una sa wala pa moani si Kristo nga mapasaylo ang ilang sala. Pero sa diha nga miani na si Kristo, aron nga mapasaylo ang atong sala, ang atong himuon muduo lamang kita kaniya. Mo na ingon sa una nga wala nay bawal kay nian naman si Kristo, siya naman ang katapusan sa kasuguan. Pero wala sila makasabot nga ang kasuguan nga giingon din dili ang napulo kasugo, dili ang moralo, kundi ang seremonyas nga kasuguan nga ilang ginahimo sa una. Okay? So, kay naingon magani sila nga wala na ang bawal. Naingon ang Biblia, klaro kayo, si Apostolis Pablo naingon, busaon sa man, magapakasala ba kita? Kay wala na kita ilalom sa kasuguan, kundi ilalom sa grasya. Dili kana dili mahimo. Og sa Roma 3:31, gibungkag ba nato ang kasuguan pinaagi sa pagtuo? Wala, kundi ato kini gipabarog aron sa pagtuman sa husto nga kahulugan. Pero atong bantayan, ingon mo sila nga ako makasala na kay ko kay mo na ginagingon sa Biblia. Mo na nakalapas ko sa kasuguan sa Ginoo. Apan mga igsoon sultihan ko kamo, bisan unsaon pa nato tuman sa kasuguan, adunay mga butang nga dili mahimo sa kasuguan. Unsa man? Una, dili makahatag og kaluwasan sa tao. Wala mi nagtuman sa kasuguan tungod kay gusto namo maluwas. Klaro na pagkasulti. Wala mi nagtuman sa kasuguan, wala mi nagtuman sa napulo kasugo tungod kay gusto namo nga maluwas. Okay? Ayok na clear na sa inyo. Ang kasuguan dili makapasaylo sa sala. Dili na siya makapasaylo sa sala. Kumutuman ka sa kasuguan. Ang kasuguan dili makahinlo sa atong kalapasan. Apan unsa may katungdanan sa kasuguan? Ang katungdanan sa kasuguan mao ang nagagiya kanato ngadto kang Hesukristo. Nagatudlo kanato sa maayo ug sudautan ug mao ang nagpahibalo kanato sa atong mga sala. Mao na ang katungdanan sa kasuguan. Dili siya makaluwas. Kay kinsa naman ang makaluwas kanato? O ang Ginoo nga si Jesus Christ, siya lang gid ang makaluwas kanato. No? Siya ang makaluwas kanato. Di ba nag-ingon ang Biblia? Juan 14 versikulo 15. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ng akong mga sugo. Apan kami nga mga Adventista, wala may nagtuman sa kasuguan tungod kay gusto kami maluwas. Nga nagtumanon may sa kasuguan? Juan 14:15. Tungod sa among gugma sa Ginoo. Tungod sa gugma namo sa among Ginoo. Kaya kung ikaw nahigugma sa usa ka tawo, pananglitan ikaw bana,
Unya ang imong asawa moingon nimo nga dili ka moadto didto sa kuan ha. Kay dili ko gusto nga mulakaw ka o unsa imong buhaton. Dig-an kaniya. Kung ikaw nahigugma sa imong asawa, imong tumanon o dili? Tumanon nimo kay ngano man? It's because gugma. Og mao ra pud na siguro ang hinungdan nganong mutuman mi sa Ginoo. It's because of love, because we love Him. Amo siyang gihigugma, not because gusto namo nga maluwas. Mao na ang usa siguro sa mga misconception sa mga Adventista nga gusto namo maluwas. No, mutuman mi tungod kay ang Ginoo mianhi na sa yuta 2,000 years ago sa pagluwas kanamo, giluwas na mi niya. Di na may kinahanglan nga mutuman aron maluwas. Mutuman lamang kami tungod sa among pagpakita, pagtubag sa iyang gugma nga iyang gipakita kanamo. Klaro na siya. Unsa man ang danger, unsa man ang hapit na matapos, unsa man ang danger, unsa man ang among purpose nganong naami dinhi karon. Kami nagawali diha kaninyo. Okay. Unsa ni siya ka illustration nga naa gihapon ang kasubuan. Maong naami dinhi karon. Adunay mga mianhi sa barangay Balugo nga mga magwawali. Unsa nga mong gisulti diha kaninyo? Nagsulti kami kaninyo nga walay lain nga kita maluwas naghatag mi ninyo og mga danag sa paglaom. Ug kining danag sa paglaom kini sila kini maayong mga balita ni. Maayong balita. Og unod sa maayong balita nga among gisabwag kaninyo walay lain kundi si Hesukristo nga maoy nagluwas kanato. Nganong si Kristo man walay lain? Nganong si Kristo man among iwali? Tungod kay si Kristo mao ang atong manluluwas. O kay siya man ang atong manluluwas, nganong nahimo man siya manluluwas? Kay pinaagi ni Kristo, pinaagi sa atong manluluwas, kita nakadawat og grasya. Nagrasyahan na kita. Ngano nang inahanglan mo ta grasya? Ano nang inahanglan ta grasya? Ha? Kay kita, mga tao nga makasasala, dili kita makahimlong sa atong kaugalingon. Makasasala kita mo nga nang inahanglan kita grasya. Nganong nakailata nga kita makasasala? Tungod sa sugo. Kaya nag-ingon man Ginoo nga dili ning buhaton, pero atong gihimo tungod kay kita nga mga tao, we are prone to saman naghimo og dautan. Tungod sa meaning naapay kasuguan. Kung atong baliktaron unsa man kay mahitabo? Panangliton mingon ta nga wala nay kasuguan. Wala na gyud kasuguan. So kung wala nay kasuguan, wala na untay makasasala. Wala na makasasala, wala na may sugo. Pwede na ito mahimo bisag unsa. Bisag unsa nga matarong sa atong mga mata, pwede na ito himuon. Kay wala na ay kasuguan. Dili ka ta makasala kung mahimo ta. Anak, wala na may sugo. Kunya kay dili wala na may makasasala, kitang tanan wala na nang ginahanglan og grasya. Kanang ngayon ano ginahanglan mo ta grasya nga dili na ta makasala. Kunya kung wala na grasya, adi na sa ta kinahanglan og manluluwas. Wala na kinahanglan nga manluluwas. Kunya kay wala na may kinahanglan nga manluluwas, wala na po ta kinahanglan og Kristo sa atong kinabuhi. Bahala na si Kristo, wala na tay labot niya. No? Unya kay wala na ta kinahanglan Kristo, wala na ta kinahanglan og maayong balita. Unya kay wala na ta kinahanglan maayong balita, wala na sa ta kinahanglan og magwawali. Wala na unta mi dinhi karon. Kung maingon tag wala na kasuguan, dapat wala na usab magwawali. Kay unsa man ang magwawali kung wala siya balita? What is a messenger without a message? Wala. So tin-aw kayo mga igsuon na bisan hangtod karon nagpadayong ng gihapon ang kasuguan sa Ginoo. Kung nahigugma ka mo kanako inyong pagatumanon ng akong mga sugo, ato bang higugma ang atong Ginoo? Siguro ay no nga nahibalo naman mo ni anak.
Usahay lang yun, malisdan, naghanap og sugo sa Ginoo eh. Pero magdi man ako makaya sa pagtuman ni anak, makasala mong gihapon ko. Don't worry, ayaw kabalaka. Kaya ang Ginoo, andam gihapon madawat sa ato. Wala tayo laing himuon, ang pagduo lang yun sa Ginoo. Daghan kung mayon nato nga, yes, gihigugman ako ang Ginoo. Gihigugman ako ang Ginoo, ang apan ato bakin gipakita ang atong gihigugma sa Ginoo, gihigugma ang Ginoo. Giun sa nato pagpakita ang atong gihigugma nato ang Ginoo. Because anyone can say, I love you, but not everyone can wait and prove that it's true. Yes, makaingon ta nga, I love you, I love you. Pero, unsa man, giun sa nato pagpakita. Ngayon ta, manguyab ta sa usa ka babae. Kanya wala tayo gihimo nga effort para sa iya. Isagahan nato, wala nato gi tagaan o panahon, wala nato tagag panahon nga magisulti ta kaniya. Makaingon man na sila nga, higugma baka ko ani? Pero wala na. Mauusap ka na ang Ginoo. Kung maingon ta nga atong gihigugma ang Ginoo, ato nagahin matag panahon, pagpakigsulti kaniya, sa pagpakig-istorya kaniya, sa pagpakigsuot sa iya, ha? Naglaong ba kita nga mubalik siya pag-usap? Ang napulo ka sugo, nga maoy yang giingon nga kung nahigugma ka mo kanako inyong pagkatumanan akong sugo, ato kong gituman? Yes, ang kasuguan, dili makaluwas. Apan ang kasuguan, mauna siya ang pagpamatuod nga atong gihigugma ang atong Ginoo. Kaya naman, ang gugma nga walay pagbuhat, patay. Patay gid siya. Dili maingon nga gigugma nato siya tungod kay walay pagbuhat. So niini kagabion mga higala. Ang ikaapat nga danag sa paglaom nga among ihatag kaninyo walay lain. Ang sugo sa Dios nagapadayon. Ang sugo sa Dios nagapadayon. Apan ato lamang kini nga buhaton tungod kay nahigugma kita kaniya. Dili aron kita maluwas, kundi tungod kita nga mga tawo nahigugma kaniya. Ang atong Ginoo dako usab og gugma kanato. O ana-ana sa tuwa kung ato bambalusan siya o gugma o pasagdaan lang nato ang iyang gugma nga gihatag. Still, ang Ginoo nagatuktok sa ato ng mga kaugalingon, sa ato ng mga kasing-kasing karon. Kung ato ba siya nga maistorya, kung saan nato, pangutan ay yung kaugalingon, kung saan pa na ako Ginoo sa pagpakita sa akong gugma kanimo. Muna siya mga igsoon ang hinungdan nga nung naami din hikaron na nakighinabi sa imuha. So I hope ako nagalaom nga sa ato nga paglakaw ni ining kalibutan na atong kanunay nga hinungduman nga ang Dios nahigugma kanato, nga ang Dios gusto nga makigsuod kanato, o ang Dios Jesus Christ mubalik siya kag-usa dinhi sa yuta. O sa atong pagpakita sa atong gugma kaniya, ato masundon ang iyahang sugo nga gihatag kanato. Mayang gabi kanatong tanan.